Mayroong hapon kanilang tanan. Amen. Salamat sa Ginoo na nilasan kita aron sa pagpaambit sa tuloy sa Ginoo. Huwag kay kini mao ang pinaka-importante sa matang ko sa ato kanilang santa na buong kata dini ibalo sa kalibutan. Santa na buong ka importante ang pagpangalagad sa Ginoo sa atong kanilang kung wala tayo mahiho wala ang Diyos na atong gialagaran tungod kay siyang pag-iya sa atong kinabuhi in kapo na lang dyan. So, di ito yung biyahe. Mas dito ang pila ka mga prinsipyo din sa Biblia aron pag pinatawid nakita nito ng isa ka tao na nakasala nini ikaw sa kalibutan. So, di nyo nakita sa Roma 3:23 na nag-ayaw na nakasala ang tanan o nangilaw sa himaya sa Diyos. So, nakasala kita ang tanan. Walay isa kanato o walay sala. Paguli kitang tanan, makasasala. Kamo o kami, kitang tanan, makasasala at tubangan sa Diyos. Pwede ingon din sa Roma 3 at balikan, Roma 3:23, makasala ang tanan, o nawatan sa maya sa Diyos. So, kitang tanan, ang mga tao makasasala ng kita mga isa. So, importante lang, ang kita bisan sa makasasala ta, pero na ang Diyos, na ang Diyos ng pagkatao, na ang Diyos ng pagkalatay aron sa paghulit sa atong mga kasalanan kasi parang iuwit sa kalibutan ay isa. So, ganyan sa Roma 3:6-23, kay ang bayad sa pagkakasala, mao ang kamatayon. Apan ang grasya sa Diyos, mao ang kinabuhi ng walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus ng atong Ginoo. So, may naging din ang bayad sa pagkakasala, mao ang kamatayon. Hindi nga physical na itong lawas, matay mo din. Hindi ito makalikay nini nga kamatayon sini physical na itong alawas. Pero ang kining espiritualon nga kamatayon, hindi na ito yung likayan. Hindi ito makalikay na mga isod. Kung kita magbago, kita mga lagad siguro, o kita nga butong sa atong Diyos, may itagya sa itong kinuha. So, pwede ka makalikay paano nga ikabaha nga kamatayon, ang espiritualon nga kamatayon. So kita may isang wala tayo Diyos sa kinabuhi. Mayroon ka nga dunay duha ka kamatayon. Atong agyan na isang mamatay ka sa physical na bahay, mamatay ka sa espiritual na bahay. May ang paghukom sa Diyos, yung balik nyo sa kalibutan na ito. Sige, salamat lang tayo ang Diyos na nag-pulis o nag-pagmatay sa atong siya ang nagawak sa atong makasasala ni ibala sa kalibutan. May hinungdan na ipadala si Jesus ni ibala sa kalibutan tuhod sa atong makasasala ngayon. So ipadala si Kristo ibala sa kalibutan aron kinsa ang salit ngadto kaniya, aron kinsa ang ito ngadto kaniya bahimo nga adunay kinabuhing dayon pag-abot sa panahon na ito. So dili sa John 3:16 kay gihugma pag-ayaw sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang duktong anak aron ang tanan na moto kanya din ilalaglag kung dili makadatong niluon sa kinabuhing dayon. So may pasalamat at tuwagsan ang kinabuhi kasi si Kristo ang pagkatao ng Diyos kalibutan tungod sa atong makasasala mo ni umanggan mga tao si Kristo Jesus luwas sa kalibutan aron kita kinsang mo ito kinsang mo malagad na ito niya dili ta malaglag kung dili makabaton hanggang ka sa kinabuhing dayon kaya dihigog na pag-ayaw sa Diyos ng kalibutan. So ang sa disbutan ng kalibutan dili kini nga literal na kalibutan kundi kita ang napulo ng buhos sa kalibutan. Kita ang dihigog na sa Diyos sa matag sa kanato. Tungod kay dili ang gusto nila na kita ang mga tao ni adto sa linaw nga palayo. Kita ang mga tao at ang tuwag sa sulok iya gitagana. Hindi all nga hindi nagdihigog na din ang tubo kalibutan ng so bao kita mga tao nagpulo na yung Diyos sa kalibutan. So ipakadala siya Diyos kalibutan aron kinsa ang salig dili gud salig ito kaniya dili gud sa malaglag dili kita malaglag ngayon kumuto kita sa atong Diyos Maulang pinaka-importante sa atong kinabuhi. So, kita ang ito sa kalibutan, kita ang taong iba sa kalibutan, huwag kayo lang pabungan, kundi ang kamatayan. Pero ang sa kanang kayo, ang kadawa ang kamatayan, pwede na ang atong ilikayan. Kung kita mga lagad lang dyan sa ginawa. Pwede na atong ilikayan, mga isuon. So, wala sa ito
waling makuha sa ato atong kita mga lagad motuod pa sa Ginoo atong hinukluban nga ang Dios mo'y tag-iyagod sa atong kinabuhi bisan man bisan asa pag-adto bisan unsay abot sa atong kinabuhi ang imong sino lang inison ang Dios atong kinabuhi sa matag adlaw sa matag oras atong kinabuhi wala ka masayot kung unsa moabot ang atong kamatayon mas nindot ya kung maabot ang atong kamatayon na prepara ka nakadalo ka wala asa ka padulong na iso sila na sila klaseng na sila ito sa nalabinaw ko rin kapon no aron sa sino nga pagkalatod sa Ginoo mga lagay kita sa Ginoo taas pa ang panahon dili pa ulahi ang panahon sumuduan pa sa Ginoo isundi nato ang atong mga sala o ipagka nato ang atong kinabuhi na iso wala ang kita ng kung dili pa model sa atong buhi na Diyos. Salamat yung kapuro ng iso salamat sa inyo na patuminaw din tulong nato tulong sa Ginoo hindi paabot hindi trato inyong kapuno ang daghang salamat sa inyo.